everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Si, siya di ay ang kriminal? Saan palagi ko siya? Ha? Pastilan! Unsa na? Ha? Ladin? Masaman! Mamatay na ka, bro! Mamatay na ka! Surti mo. Kaya wag mo na ko mahulat. Unsa? Giunsa ni mo pagsud o gawa sa langob nga wa mag-agi sa baba ni aron mo patay ka sa ako mga tao dito sa gawas nga bahin, ha? Pinaagi sa mga lungag. Paingot sa ibabaw sa mga pito. Mao di ay. Di ba? Nga mas tutukan ko kay ninyo. Ilabi na gada ni mo Virilio Beneperte. Basura! Imo yung gipasuro ka na akong dugo, Ladin! Imo yung kong gipalagot og maayo! Bugo na gada. Bugo ka. Ikaw mao'y bugo! Kaya ni himat yun ka na! Swerte naman. Traitor ka! Silverilio, Ang ngayon patyon tawhana! ako'y patayin ni Agaon! Ako! Usa! Pangayon ko nimo ang pagtugot, Silverilio. Bahalag inon ko nimong sip-sip! Okay ka ba, ha? Agaon? Pinsoy! Ako'y patay! Ako'y tiwas nimo, lalin! Sige. Pati ako. Ba! Patyon tagi ka! Ay, traidor ka! Unsa man, sir? Sige, Pinsoy! Patya! Adios, lalin! Ba! Patay na ang kriminal. Makuha na nato sa tumang kasayon ang mga bahandi, Benso. Oo, agaong Sir Virgilio. Kaya wala ang kriminal. Patay na! Patay na, agaong! Hala! Sir Virgilio, agaon! Kinagang mga Bulawan! Huwag may mga diamante pag ginagpasa din. Ako ka ng tanan. Ako itag iyan ini tanan, Binsoy. Ako si Virgilio Benefuerte. Agaon! Hay naman itong Ilyakim! Anong wala naman siya din eh? Wala. Dali na ito og sibat. Nag-ayo siya og parehason sa kriminal nga maudi ay sila din. Unya, agaon! Unsa may sunod tang plano? Bueno. Isalay ko kanimo ang pag-supervise sa mga tao. Nga mao'y muhakot nini mga bahandi paingon sa gawas nining langob, ha? Oo. Wala'y problema, agaong Sir Virgilio. Okay. Binsoy, kinahanglan nga konsekensya katong magtinguha og dautan sa mga bulawan og mga diamante. Patyon! Ha? Oo. Wala'y problema. Patson! Mao ni akong buhaton.
Eliakim! Nakabati ka ba kanako karon? Ha? Eliakim! Eliakim! Nabati ko ikaw, Virgilio Benaverte! Oh. Oh. Si Eliakim karon. Ano siya? Nabati ko ikaw! Ay, agaon, ni ara gid siya tao, ni ara siya. Hilom. Palibot agaon. Hilom, Leo, na ninyo. Wa mo lakaw. Hilom. Hilom, hilom. Eliakim! Ayaw na og pagtinguha pa nga maparehas ka sa namatay ng siladin. Virgilio Benaverte! Gihimo mo lang yung malaot ang imong kalag! Apil ang mga kalag sa imong mga kisakupan! Kamu ang labing makaluluoy! Inikabot sa hustong panahon! Wiset. Kamaningil na ang kahigayunan! Pero to. Dili ako! Dili kami! Kung dili, ikaw, Eliakim! Ikaw! Karon pa lang! Luwasan na ninyo ang inyong kagalingon! Kay minuto silang kabutong na! Ug mahugnaw na ginapita! Hilom ka mo, hilom! Oso na! Tinuod kay sulti agaon. Ha, mo ka tinuod gani. Hilom. Tinuod ka agaon? Hilumi lagi ninyo! Ayaw ninyo og tuho ikarutawhana. Dunay diferensya sa iyong pangisip si Eliakim. Ayaw ninyo siyang tuho eh! Ayaw ninyo! Virgilio Benaverte! Timani! May higayon pa kamos pagluwas sa inyong kinabuhi! Ayaw ko kisor sa imong bulsa, Eliakim! Patita ka na ako! Ayaw pagtago niya! Pipila na lang ka minutos ang pabuton ta! Ug mahugnaw na ginidapita! Oh, niabot na! Huwag gid magdugay! Niabot na! Sir. Ano yan, sir? Ah, Tawa. Ang mga minero natapulan sa mga dagkong bato nga nahugno. Eh, dagan mo! Dagan mga kauban! Magawa sa nini! Why magawas? Pipiragan! Kritikal na kayo ang sitwasyon! Ha? Ang mga bandi? Kuhanin nyo! Igawas ninyo mga bandi, Binsoy! Dali! Pero tingali mahugno sa nindapita din eh, sir. Mga matay na! Dili lagi! Sige, sige! Sige na dayo kamo! Lihok lang kamo! Panglihok lang kamo! Igawas sa mga bandi! Dali mo! Dali unta pagdao! Paingon sa gawas ang mga bandi! Ang mga bulawan ng mga diamante! Lihok lang kamo! Oh, Bisoy! Bisoy! Sige na! Magsalita! Sige na! Magbabatay ka mo! Oh. Kung dili mo magawa sa nagapita, Virgilio! Oh. Wa ko'y pagtuo nga mahugno kining napita, Eliakim! Wa ko'y pagtuo niya! Ang tanan! Hoy, ang mga bandi! Dali! Pakita mo yun! Sigod sa kibutan ng Pagdali. lahat! Busan ng higayuna! Isipa ko mahigala! Na naglandaw sa imong kaluwasan! Isipang usa kay higala ang labing pagis sa tao sa kasaysayan! Pinahimong higpit ng kaaway sa inyong apuang si Samuel! Buset! Ako! Ako! Mau si Kako! Dili ko sayon nga ilaro, Eliakim! Mahayo kang manulti! May higayon nga mutuon na yun unta ko nimo, pero mupatigbabaw yun sa akong kaisipan o kasing-kasing nga personal ang imong katuyuan. Kay gusto kang magkaangkon yan ang daghan kaayong mga bandi! Uy! Bisoy! Bisoy! Agaon! Agaon! Bisoy! Bisoy! Gawas mo niya sa ilaw na ng batungap! Mitabon ka rin kaninyo! Paningkamot ka mo, Bisoy! Arumadan ninyo sa gawas nga bahirin ng lango mga bulawan o mga diamante! Panlihok lang ka mo! Sige na! Virgilio Benaverte! Eliakim! Mahigayon ka pa! Likayi ang kamatayon! Dili ordinaryo kining pagtayo karon ning langob! Tara! Maggawa sa ta! Kung ako ka nagbuhaton, Eliakim, unsay mahitabo sa mga bandi, ha? Ikaw may makapanag-iya din eh! Virgilio Benaverte! Huwag ka baliwa! Bisan pa ba nining kritikal na kayong sitwasyon? Ang mga bandi lang gyapon ang imong gihuna-huna! Husto na! Ayaw kong klip pata! Kuhaon ko mga bandi! Virgilio! Paminaw! Paminaw ako! Virgilio! Mga bahandi! Ako na mga bahandi! Kay usap ko kamatuod nga may dugong pinipuerte
Kaganihan gyud kinang mong auto diya sa atpang nimbay. Lain yun ang kulpa sa konduk yan. Dili ba ka daotang tao sa kay anak? Ang gwardya. Kinahang may bawa ang gwardya sa subdivision. Paibawan ka sila. May kamindol ka na ako din ni Judaya. May nahipotngan ko. Ha? Unsa man? Kana bang auto diya sa atbang animbahay? Nakamatikot kong kaganihari ko na siya diha. Unsa? Mas Bernag, ginoo ko. Tingali mga daotang tao ang sakay ni Ana. Mabitan na santap sa kuhuna-huna. Kuan kinang mas may maniguro na lang kita ha. Paibaon na to ang mga gwardya sa entrance ni ning subdivision. Kaya nga atong gwardya nga si Kukoy, gabi naman na siya mo duty diha sa guardhouse ning imong bahay, dili pa? Husto. Matag sa kinan nga dili registered dweller ning maong subdivision. Na sila record ini. Atong tawag ang guardhouse. Ilabi natin sa may entrance nga bahayan ni ning maong subdivision. Tuwa na, Miss Brenna. Nakabiya na ang maong auto. Guard? Kang kinsang pangalan ka-register ang maong sakinan? Kuan, ma'am. Ranito Beneperte. Sa... Ranito Benefuerte? Nalipay ko para nimo, Miss Brenna. Kana kung tinuod mangyod nga siya to ha. Nga siya si Ranito Beneferte. Salamat, Judea. Kailangan ato makita pagbalik ang mga auto. Pahala nag-asa kita mo abot. Makita lang ito nato pagbalik. Kisa Ranito day ang sakay ni Adto, ang akong bana. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.